Gat. Kakagat na. Kakagat na. Kakagat na. Kakagat na. Kakagat na. Oh. Tapos? Ano na? Tapos. Tapos na? Oh, yug-yug mo. Ay, dali. Sama ka. Yug-yug mo. Sama ka. Yug-yug mo. Ayan ka na. Yug-yug mo. Yug-yug mo. Iyug-yug mo. Iyug-yug mo. Iyug-yug mo. Iyug-yug mo. Yug-yug mo. Iyug-yug mo. Iyug-yug mo. Iyug-yug mo. Iyug-yug-yug-yug. Yug-yug-yug-yug. Mo. What happened? Wala pa, mahaba pa.